Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para mudalit na sab kaninyo og lain na sad nga istorya sa kinabuhi sa usa sa to mga YouTube subscribers nga magahatag og inspirasyon kanatong tanan. Sa itong mga kaigsunan nga wala pa makasubscribe sa to ang YouTube channel, please subscribe and click the notification button. Hapit na ta mag 100k ka subscribers og kana dako na ko ng ikalipay kung ato na siyang maabot. And by the way, sa itong mga kaigsunan nga nangita sa mga karaan nga mga istorya sa to ang YouTube channel, wala na siya sa itong bagong format ng ato ang YouTube channel. So, isearch lang niyo ang katabi kauban si Ate Gems para madungog ninyo ang mga karaan nga istorya nga na-upload na to sa to ang YouTube channel long time ago. So, karong adlaw atong basahon ang suwat nga pinada sa to ang sender nga si Helena. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong istorya karong adlaw magahisgot about true love. Tinudanay nga gugma. Kamo guys, nakasinati na ba mo og tinudanay nga gugma o ang gugma nga inyuhang natagamtam karon kay makaingon mog tinuod? Atong paminawon ang tibok istorya sa tuang sender nga si Helena. Dear Papa Joe, may adlaw nimo tawagan lang ko sa pangan nga Helena. Nagpuyo sa usa ka syudad diri nga bahin sa Eastern Visayas. Niya tong bata pa ko, mga nagpangidaron pa ko og 7 anyos, dihay nahitabo nga disgrasya sa kadalanan. Ang among tibok pamilya nagsakay sa usa ka sakyanan. Subo nga palandungon nga nahug sa pangpang unya kamera sa kong igsuon ang nakasurvive. Si Kate, mao ang akong igsuon nga maguwang lanako og 9 months. Doon may noon na habilin nga properties ang among mga ginikanan. Dunay balay ug yuta nga mo'y gikuhaan sa moang mga gastuan ug panginahanglan sa moang inadlaw-adlaw ug sa moang pag-eskwela nga kinahanglanon. Doon na may guardian nga amo ra pud nga iyaan. Pero diyang didagko nami, college na si Kate, niyatong dihang nananghid ang among iyaan nga adto na pud kuno siya mo serbisyo sa iyang anak nga bag-o ra nanganak. Kami na lang duha ni Kate o graduating na ko sa high school niya to diyang nakigistorya si Kate nako. Sa iyang tinanawan pa lang seryoso kaayo og nahadlok nako, Papa Joe. Unsay isulti nimo nga hagard man kay kagnaong? Ay kog ingna nga magminyo na ka ha? Matod ko pa ngadto ni Kate. Joke naman to ako ta Papa Joe, pero wa man lang mo smile bisan og gamay si Kate. Hinoon nitubag siya nako nga, "Oh Helena, magminyo na ko sa kong uyab nga si Melchor." Nasya ko kay wa magay kasayuran nga nakauyab na dahi siya Papa Joe. Walagi ko nimo gipailaan ng Melchor. Abi ko ba og di ta magtago-tago og sekreto? Matod ko pa Papa Joe kay mao man gyud nay nasabutan namon duha nga di mamakak og dapat honest me sa tanang butang kay kami nablayang duha nining kalibutan na. Di kay ordinaryong sister lang ang among treatment sa usag-usa. Close kami nga murag best friends gyud. Usahay maan pud nako siyang akong mama kay mas dako man siya nako og taas. While ako gamayon mubuon nga pagkababay. Sorry Helena ha nga gitago nako nimo ning bahina. Kay bawo man ko nga masuko ka. Sa tinuod lang 5 months na mi nga uyab ni Melchor. Nisabot kog kalain Papa Joe. Imagine 6 months pa lang siya unya magminyo na. Correction, dili minyo magpakasal gyud kay ang offer di ay ni Melchor mag-live-in usa sila. Nasuko kong Ate Kate pagkaybaw nako nga unsa nang mag-live-in usa. Unya puhon na lang kuno ang kasal. Usi pagtuon nila, trial and error laning ilaha. Kung di magkauyon, magbuwag. Wa ako nakauyon sa plano ni Kate sa pakig-live-in kang Melchor pero wa ko'y mahimo.
Pagingon ni Kate nga pakuyugon ko, inigbalhin niya sa panimay ni Melchor, nagduha-duha ko, Papa Joe. Pero nikuyog na lang ko, kay di man puguganahan nga mag-inusara sa amo. Unya, labaw sa tanan nga di ko gusto nga malayo si Kate nako. Mingaon ko sa ko ang igsuon og pila na gud ka tuig nga magtapad migtug kada gabi. Since I was 7 years old, tapdan ako niya ni Kate og tug kay magbalik-balik man ang nightmare nako or urom. Agi siguro og trauma sa aksidente nga nahitabo sa mo ang tibuok pamilya. Nanghipos na ko sa akong mga gamit, apil na akong pinalanggang si Apple, ang akong iring Papa Joe. Di unta musugot si Kate nga akong dadon si Apple sa among balhinan, kay matud pa niya nga di gustong iring si Melchor. Wala pa ko kakita ni Melchor, kay basig kausa wala magyud gipailaila ni Kate rin nako nga uyab sila. I wonder unsa hitsura nga gipathrilling man niya. Basin og bati og naong siguro o dunay diferensya si Melchor. Mao nga mauwaw si Ate Kate, iya tubang nako ang iyahang uyab. Kami manggod ni Ate Kate kada gabi before matug magtapad mig higda. Unya kun di pa mi matug, mag-istorya about sa mga damgo namo nga laki nga mahimo namong bana puhon. Ako siyang giingnan nga ako bisag unsa lang basta buutan. Pero si Kate, doon naging siya qualification sa lalaki sama sa taas pa kuno niya o niya mas type niya ang puti og skin kanang tisoy og dating Papa Joe. Og tuod man niabot ang adlaw nga mobalhin na migpuyo si Kate. Motipo na mi sa iyang pamanhunon nga si Melchor. Unang kita pa lang nako kang Melchor, okay raman, mistisoon gyud tinuod pero mas maguwang kini kang Kate. Kung si Kate niya to 19 years old, si Melchor kay 41 anyos na. Silang balay nga dako kayo duha lang ang nagpuyo. Ang mama ni Melchor nga tiguwang na pod og si Melchor. Doon na po di ay duha ka katabang. Unya napun-an namon duha ni ate og ako. Unang gabiin ako silang balay, wa dayon ko makatug. Kay mao putoy first time nga nagkabuwag mi og katug duha sa ako ang igsuon. Mga alas 2 na sa kadlaw ni suot si Kate sa kong kwarto og nitapad na ako og higda. Nakailan na kay ko sa igsuon. Pareho po ni nako nga naanad mi nga magtapad yun mi og katug. Kay basta magtapad mi higda ni Kate, nindot ang among pagkatug ug maunay nahitabo. Mga alas 8 sa buntag na siguro to pero hinanok pa kayo mi nga nangatug. Mao nga naandan yun na namon duha. Labi na og Y klase sa una. Nga maabtan pagkaramig tagalas 12 sa udto, una mang mata. Mao na lemon na matan nga kusukeng bundak sa putahan niya nakita na mo ang inahan ni Melchor nga si Concha, nga istrikta kayo gitsura. Dayon, ingon siya namo nga, ingon na ani mo sa inyo? Ang pagkaon nagpaabot na, kamon lang po'y gipaabot sa lamesa. Nagtanga min duha si Melchor og pinaabot para magdungan tagkaon kay pamilya na magkahata. O nag-adlaw ninyo diri pero mapas mo misa kong anak kay nangatug pamanday mo. Nagabuang og bangon si Kate unya nangayo siya sorry sa iyang ugangan nga hilaw Papa Joe. Unya nitan-aw pod si Kate nako og gisenyasan ko nga papangayoon pod og sorry. Nituman pud ko og ningon nga sorry tita. Pero strikta kaayo nga nitubag nga ningon nga ang magtita nako si Kate ra kay siray ako mahimong umagan. Ikaw kay igsuon ra man ka pag ma'am nako ha. Niadto pa lang takna Papa Joe, bad shot na jud kayo ko sa inahan ni Melchor. Di paigo, iya pang gikasab-an si Kate nganong wa mutapad og higda sa iyahang bana. Ngano ko nung diri nako ni tapad. Usa ko ni pagtuon namo, nagboard and lodging ra ba kuno mi sa ilahang balay. Sumato pagkasunod gabi wa na ni tapad si Kate nako og higda. Pagkaugma sa buntag namin nakita sa dining table sa pamahaw. Mao magyud ang patakaran ni Ma'am Concha sa iyang panimay nga magdungan gyud og kaon which is sakto man sab. Pero nabaghuan lang mi sa mga rules niya sa iyang panimay kay wa biya mi maanad ni Kate nga magsubay gyud og rules sa panimay kay kibaw na mo nga wa mi mga ginikanan og nagdako mi nga kamirang duha. Nilabay ang mga adlaw, ako nabantayan nga okay raman po di ay si Concha. Mayo na siya og batasan. Basta tumanon lang ang balaod sa iyang balay sama sa pagmataog sayo para magdungan og kaon.
Di magkalat-kalat siyang balay. Gusto niya nga limpyo pirmi. Bawal pod ang mukaon anywhere gawas lang sa kusina. Di pwede nga mukaon sa sala, sa kwarto. Unya, ang akong iring luoy kaayo. Kaya naanad yun ni siya gawas-gawas. Kaya di masad sa pasudlon ni Ma'am Concha. Ato taon magigdaan si Apple sa bodega. Maluoy lang ko. Mututok na ko si Apple nga nagtanaw sa ko ang mga mata. Murag bag magpakiluoy ba nga musud siya kay naanad na bagod siya nga mutapad na ako og higda. Ang akong buhaton ako nalay mutambay sa gawas para magkadua-dua mi sa kuang iring. Muna akong buhaton before and after moabot gikan sa eskwelahan. Moreklamo dayon si Ma'am Concha nako kay daghan ko nung balahibo ang akong snina unya mupilit sa ilahang sofa. Usa ka adlaw niadto wa na ko magagwanta sa kadaghang rules ilang balay na kigstorya ko ni Ate Kate. Kate, muli lang ko sa ato Okay naman siguro ko nga magpuyo nga mag-inusara dito. Kaysa ari diri ba nga sus inihap ang akong lakang. Matod ko pa ngadto niya. Nag-uol dayon ang naong ni Kate. Kay bawa naman siguro ka nga mingawon ko nimo Helena o magkabuwag ta. Tubag ko pa o tubag niya. Maura man gihapon ug naako diri tagsara man ta magkita kay nalang ka sa kwarto ninyo ni Melchor magpuyo. Mugawas lang kag mukaon. Oh, by the way di ay hapit naman ta natunga sa tuig diri sa ilaha. Wala gi mo gihapon magpakasal. Matod ko pa ngadto niya. Wa mo tubag si Kate. Sa akong pangutana nga nung wa pa sila magpakasal ni Melchor. Ako pa gani siyang giingnan nga basin kutob gyud siya sa live-in. Pero ginipinsaan gyud niya si Melchor Papa Joe. Love ko ni Melchor Helena, pakaslan lagi ko niya pero dili pa karon, matod pa niya. Unsa pa di ay iyahang gidugayan? Kanus-am di mo magpakasal ka ng tiguang na kay siya? Or basin og wag siya plano magpakasal nimo? Tubag ko pa. Unya nakabantay ko nga murag nilikay si Kate sa topic nga akong gusto. Nga lagi plano na ko nga mobalik sa mua. Mao nga di siya motubay nako kung ako nang isulti niya nga muuli na lang ko sa mambalay kay matod pa ni Kate nga nahalin naman ang atong balay og yuta Helena. Nasyak ko siyang gisulti Papa Joe. Unsay nahalin? Gibaligya day ninyo. Unya wa mo nagsulti nako. Asa naman ang kwarta nga halin? Sunod-sunod ko pa nga pangutana ni Kate. Taas na nga muntingog ni Kate. Natol pagyud nga diha mi sa gawas ng istoryaanay kay nagduwa man mi si Apple. Dihang ni duol siya nako. Mo'y nakahigayon ko nga nakipagsulti niya. Nakadungog di ay si Melchor sa among gilalisan. Isog kani nga ni duol sa among nahimutangan. Helena, nganong gidudahan man nimo ang imong maguwa nga gibulsa niya ang halin sa balay ug yuta, ha? Natural nga iyahan na mapunta kay gawas nga maguwang siya nimo. Naala siya sa saktong edad. Ikaw minor de edad ka pa. Mo nga ayo pag hinakog kay sa kadako sa imong utang kabubuton ni Kate, di na mabayaran og kwarta. Sa imong pag-eskwela pa lang daan gipaskwela kanya og private school. Libre pa katanan diri sa balay. Unya, mangita ka asang halin sa balay ug yuta. Singhag pa ni Melchor diri kanako Papa Joe. Wa di ko magdahom nga ing-adto pagkatao si Melchor. Murag mabayon kay baba. May man din niya pagkaliwat sa iyahang inahan ug kinaiya. Mao di ay nga gilibak siya sa ilang katabang nga tiguang na kuno si Melchor pero way buot og mamas boy pagyud. Wa na ko makagwanta nitong higayuna og nakatubag ko niya. Naunsa man taong ka Melchor oy? Pataka na makagsagbat diha. Ha? Taka lang kagsagbat namo ni Kate. Nagstorya naman ang tami nga mupauli ko sa mua kay feeling nako wa mo ka uyon nga nitipon ko diri. Pero wa man day mi balay kay gibaligyam din ni Kate. Ikaw pod nga tumoy ray mo na dunggan pataka lang kag kasuko. Matod ko pa Papa Joe. Nasuko si Melchor kay nainsulto siya sa akong gitubag-tubag niya. Sa naapagyud ko no sa ilang panimay. Niduol siya nako kay ambot o sa iyang plano basin iya kong pasakitan. Sagpaon ba or lamparuhon. Pero wa pa gani siya kaduol nako gitagbo siya ni Apple nga akong iring ug suko kay niya. Murag yun manok nga nilabok si Apple nga tukang Melchor. Isog kay nga akong iring nga giatak si Melchor ug gikamras ug gipaak sa akong iring si Melchor.
Mao katong eksena nga naabtan ni Ma'am Concha. Nakit-an sa indo ka mga mata giun sa pag-attack ni Apple si Melchor. Gisabiyagan niya og tubig nga usa ka balde ni Ma'am Concha ang akong iring, Papa Joe. Usa pa ni dagan palayo si Apple padong sa bodega. Suko kayong atubang ni Ma'am Concha si Kate. Iyang gikasab-an nga wa man lang kuno ni tabang. Gipasagdan ra kuno niya nga gikauna sa iring si Melchor. Si Kate pod igo ra nga ni doko og nangayo og sorry. Pagkahuman gidala nila sa clinic si Melchor para pa-injeksyonan. Pero sa wa pa sila kalakaw, gingnan ko ni Ma'am Concha nga inigabot nako ha. Kinahanglan wala na nang iringa diri ha. Kay bawo ko nga wa nagbinuang si Ma'am Concha. Isog kay siya og naong og siga kayo mga mata. Pagsulti niya nga kinahanglan wala na si Apple, inigabot nila gikan sa klinik. Usa ka desisyon nga akong hukman, Papa Joe. Ipalayo na ko si Apple sa ilang panimay pero di kay si Apple ra ang mo palayo. Hasta ko. Og hasta na pod si Kate. Giandam na nako daan ang ako mga gamit. Hasta si Apple gitaguan ako sa kwarto kay mahadlo ko basin ilang patyon ug ilang makit-an inigabot nila. Ug tuod man, Papa Joe, wa madugay naabot na sila gikan nga nagpa-anti-rabies vaccine. Silang tulo ni Ma'am Concha, Melchor ug Kate. Gipangita dayon ni Ma'am Concha ang akong iring kung naa pa ba. Wa niya makit-i sa bodega. Abi niya og ako nang gilabay pero nisulod siya sa akong room ug dito nakit-an si Apple nga akong gikugos. Ako yung giprotektahan nga di mabunalan ni Ma'am Concha. Amin ang iring be, Helena. Kaya ako nang ipapatay sa tong silingan. Isog pa nga sulti ni Ma'am Concha pero ni duol si Kate og ningon nga, Tita, dili baya na pahilabtan ng iring kay paobserbahan pa biya na og naabay rabies. Kay ba ako nga ginipinsaan mi ni Kate pero isog gihapon si Ma'am Concha kay iya na kunong ipalabay og ipapatay ang iring. Ako siyang giatubang o giingnan nga, Ma'am Concha, di na kinahanglan nimo nga dagmalan si Apple. Mahawa na ko diri sa inyo ha, o dadon ako si Apple. Nalipay siya sa nadungog nga hasta ko mulayas na pod. Pero akong giatubang si Kate o giingnan nga, mamahawa na mi, kuyog siya. Pero igo lang ni lakrang kaguol sa iyang naong. Ug matod pa niya, di niya biyaan si Melchor. Ganang dili man, sinakitaan ni mo niya nga maguwang magiging na siya edad ni mo. Huwag magaling na siya ka pakasal ni mo. Igor ka igilib-in ni Melchor. Ilang pasalig nga magpakasal mo niya, wa dyan na nahitabo. Mahal na ako si Melchor, Helena. Huwag kabahin sa kasal, amo nang giprocess, magpakasal na mi sunod tuig. Tubag pa ni Kate. So, pasagdan lang ko nimo nga mahawa diri. Di ka mabalakan ako. Matod ko pa, og nitubag pud siya na ako nga ilabay ng iring. Moram gini problema ba? Okay raman ka diri. Tungod lang anang iringan nimo na problema ka karon. Di ko makatuo sa gisulti ni Kate about sa among iring. Amo agud tong duhang iring, Papa Joe. Siya mo'y ni-rescue ni Apple nitong gamay pa nga palaboy-laboy si Apple dito sa karsada. Ug wa pa niya punita o gidala sa among balay basin og patay na si Apple. Kami panduha ang nagpainom og gatas sa bibiron sa among iring. Tapad na mog katug ang iring. Love kay namo si Apple, Papa Joe. Unya karon, iya lang ipalabay. Mas gipili ni Kate si Melchor. Ug ang pagpuyo kauban sa iyang inahan, dawat naman pud nako nga mas pilion din niya ang di niya kadugo kay siyang manghud nga mo'y kauban niya ug dako. Nakahilako samtang nagsambilay sa kumbag, unya ang usa ka kamot naggugos sa akong iring, Papa Joe. Nakagawas na ko sa gate. Wa ko masayod og asa ko paingon. Bahala na. Mudangop na lang siguro ko sa mga paryente namo. Makipuyo ko kadyot samtang wa pa ko makakita og trabaho. Sakit kaya akong dughan, Papa Joe, kay niyatong taknaa kay bawo nagyug ko nga wa nay katumanan ang akong damgo nga makahuman og eskwela. Diyan ako sa layo sa balay nila ni Ma'am Concha, diyang
bantay ko nga dunay ni apas nako ug paglingi nako si Kate. Nagdagan nga ni apas nako. Puwerte na kong lipaya kay abi na kong mukuyog siya nako pero di ay Papa Joe. Helena, di ay kwarta o. Ang halin ni sa balay ug yuta imo na ni. Gustuan ni tarong ha ug pag-amping. Gidawat nako ang kwarta ngayong gihatag nako Papa Joe. Namahid ko sa kong mga luha unya ni talikod dayong paspas nga nilakaw palayo. Samtang nagkalayo ko, akong gilingi si Kate nga nagbarug paghihapon samtang nagtanaw nako. Sakit lang kaayo niya nga taknaa nga hingpit na mi nga magkalagyo. Bye Kate, hinaot pa nga magmalipayon kasi mong gipili nga pamilya. Matod ko pa sa akong kaugalingon. Dako nga katidad ang gihatag ni Kate diri nako, pero nawad-an ako gana nga mopadayon og eskwela. Nangabang ko gamay nga kapuy-an na munduhan ni Apple. Unya pagka sunod adlaw, nangita ko og trabaho. Nadawat ko pa Joe isip usa ka tindera sa usa ka educational supply. Dito sa akong trabahoan, naila-ila na ko si Luke. Ang nahimo na kong bana karon Papa Joe. Dili gwapo si Luke, pero buutan kayo. Exactly what I want for a guy. Maura ginay gusto na ko sa lalaki, buutan o panggaon ko. Budigero si Luke sa mo ang trabahoan nga educational supply. Ang among sweldo mao-maura. Gamay ra nga wa gani kaabot og minimum wage diri sa mo ang region. Nagkigugmaay mi si Luke og nakahukom nga mag-live-in. Ang sabot namo nga unya na mi magpakasal og makatigom na. Pero wala mi natigom kay ni mabdos man dayon ko. Sa unang pregnancy test nako, ni mabdos ko og sa akong pagmabdos maselan kay lagi. Sige lang kog kasakit. Nakaundang pa ko sa akong trabaho. Mao ang kwarta nga hinatag ni Kate nako, mo'y pirmi na kong makuhaan sa mong gasto. Labi na niya itong na-hospital ko kay nakuha ang una na kong gisabak Papa Joe. Parehong duha ni Luke nga gusto nga magka-baby para doon na may kadua o doon na kadua ang among first baby nga si Apple ang akong iring. Usa po ni sa kunay laban kang Luke kay cat lover siya. Pinangga kay niya si Apple nga giisip pod niya nga iyahang anak. Gitry pod namo og himo usab og baby og tuod man nabuntis kog usab pero mas selan lang gihapon. Sa adlaw nga nakuha ang akong ikaduhang anak, na-admit na gyud ko sa ospital. Mao putong adlaw nga gikasal si Kate. Yes, Papa Joe. Nahibaw-an ni Kate nga ug asa na ko nagpuyo. Mao nga iya kong gipadad-an og invitation letter para silang kasal ni Melchor. Pero syempre, wa ko'y intensyon nga moaten. Gawas nga week kayo ko niya tong adlaw tungod sa akong pagbuntis sa adlaw siyang kasal, mao puto ang ikaduhang higayon nga nakuhaan ko. Wa na po ko'y gana magpakita. Okay ra og si Kate ra, pero naa siya'y kaugalingon niyang pamilya nga kahibaw ko nga mas importante pa niya. Usapod niya hinungdan nga mas gipilit nako nga magpamilya kaysa muskwela kay ipakita nako kang Kate nga dili ra siya ang makamao. Ako pod kaya nako nga magbuhat og pamilya nga ako gyud. Usa kadlaw ni Ana samtang naghigda mi si Luke padung matug, tuno siya gikuot sa bulsa sa iyang short. Nakulbaan ko pagkakita nako nga usa kini ka sing-sing. Hinay-hinay niya gikuha ang akong tudlo o gisuot ang sing-sing og ningon nga, pasensya na kahanga, fake ra ni nga sing-sing Helena. Di pa mo maka-afford og gold. Nindot man sa bisan og fake. Para asa man dayon ning sing-sing nga Look. Pangutana ko pa ngadto niya. Kuan Helena, gusto ko nga makasalta. Kay mo siguro na nga pirmi ka makuhaan sa imong gibuntis kay di pa manggod ta kasado. Kung mablisingan na ta, basin ihatag na gyud na nato ang baby. Tubag pa ni Luke, Papa Joe. Og mao to Papa Joe gi-process namo ni Luke ang among pagpakasal og tungod kay wa mami daghang kwarta, sa mass wedding lang mi ang plano namo nga magpakasal. Niabot ang adlaw sa akong kasal. 2 weeks before sa akong kasal, Papa Joe, akong gipadad-an og suwat si Kate.
Aong giingnan siya nga siya ray bugtong pamilya nako nga akong gilauman nga mutanbong. Pero why tubag si Kate? Mao nga wa na ko maglaom nga muaten pa siya. Daghang kami nga gikasal niya to naghuot sa simbahan pero sa tiliwa sa seremonya sa pari murag gyud og gidala nga kumata sa likod nga bahin sa simbahan. Bisan pa og daghang tao sa likod pero di mahimo nga makalimot ko sa hitsura sa ako ang maguwang. Yes, Papa Joe. Diha si Kate sa likod nagbarog. Og dihang nagkatagbo ang among duha ka mga mata, ni smile siya nako og ni thumbs up. Sa iyang tudlo nga okay. Na siya sa layo nako pero kahibaw ko nga naghilak si Kate kay ako man siyang pirming lingion unya makit-an nako nga mamahid siya sa iyang mga luha. Nga niagas sa iyang mga mata. Nagampo ko nga unta mahuman na ang seremonya kay gusto na kong duulon si Kate. Katupog gibati og kamingaw sa akong igsuon. Sa tanaw nako, murag nihugo si Kate og ni matured pod ang iyang naong. Kuan ako makabantay nga nito na di ay ang ako mga luha. Luha sa kalipay. Pangutana pa ni Luke nako, nitando ko niya nga medyo na konsensya kay wa pa siya kahibaw nga akong gilakan dili ang among kasal, kundi ang pagkakita nako og balik sa akong igsuon. Wala pa kibaw si Luke nga niabot si Kate. Mao nga nitinga siya paghuman gyud sa seremonya sa pari sa tanang mga gikasal, dali ko nga nilakaw og giadto si Kate nga nagbarog sa pinakalikod nga bahin sa simbahan. Pagkakita ni Kate nga paspas ko nga naglakaw paingon niya, dali pod kini nilakaw paingon nako. Kaming duha pa Joe nagdagan paingon sa mong usag-usa. Unya dihang duol nami. Mga usa ka dupa ang gintang namo ni hunong ming duha nga nagbarog lang samtang nagtinan-away. Pareho namin duha ni Kate nga basa kay ang naong sa luha. Ako may unang nakatingog Papa Joe. Abi na kong mubawas ka na ako nga wa mo attend sa imong kasal. Matod ko pa niya samtang nagsigi paghihapon og to ang ako mga luha. Unsay bawas ba oy? Wa na sa kong nahuna ang bawas-bawas si Lena oy. Kay bawo ko nga na hospital kaniya tong adlaw sa akong kasal. Ug usa pa, manghud ti ka. Love kit ka. Bisan og busy kayo ko, pero gipaningkamutan gyud nako og lighot para makakita sa akong gwapang manghud sa adlaw sa iyahang kasal. Naghilak na pud ko, Papa Joe. Og naghilak pud nga tubag ni Kate diri nako. Gipangutanan ako siya nga o sa iyang nabisihan nga wa pa siya anak ug wa pa siya trabaho. Ang tubag ni Kate nga nagkasakit kuno og Parkinson disease si Ma'am Concha. Og siya ang tig-atiman ni ini. Nananghid na si Kate nako nga di na siya makadugay kay wa kunoy laing gisaligan nga moatiman kang Ma'am Concha. Siya ra. Naapa siya laing gisulti nako. Nagdubli na kuno ang iyang responsibilidad kay si Melchor nga iyahambana. Doon na po'y early detection sa sign sa Parkinson's disease. Mao nga duha na kabuok ang iyahang gibantayan. Sige Kate, pag-ayo-ayo o ginawat pa unta nga makakita patag-usab. Ay palabi ka kahapoy, uy kitanawa oh. Mura naman kag masakit ton, nihugo naman kapag taman. Matod ko pa, nga to niya Papa Joe. Nilakaw si Kate, human niya to, guha na po mi makita pagbalik, hangtod nga nabuntis na pugkog usab. O siguro, sakto good si Luke. Nga tungod kay di may kasado, mao nga sige ko og makuhaan niya tong panahon na. Niya tong gigayuna sa mong ika-third time na kong pagbuntis, okay na. Ugwa na gyud nakuha ang akong gisabak. Excited na kayo mi si Luke sa pag-abot sa among baby. Wa mi daghang kwarta pero naningkamot mi nga mapalitan og mga sinina ang among anak nga base sa ultrasound kay babay ang among anak Papa Joe. Niabot ang adlaw sa kong pagpanganak. Dihara ko sa birthing clinic ng anak para mas gamay rami og gasto. Pero doon na po'y komplikasyon ang akong pagpanganak. Wa ni gawas ang bata hangtod ni abot sa tagal nga delikado na kaayo sa bata kundi pagyapon makagawas. Giing na nami sa doktor nga isesaryan ko pero dili siya makahimo og CS operation didto. Mao nga kinahanglan nga
ibalhin jud ko og dakong ospital. Moto nga ang wa na mag-expect nga mahitabo. Wa mi kapangandam nga ma-CS ko kay akong giampo sa Ginoo nga normal na unta ang delivery nako. Pero sa gikaingon pa nga dili ako ang magbuot kundi iyaha. Lain na pod nga pagsuway ang akong atubangon. Ang una, nisulod sa kong utok, asa mi mangita og kwarta. Dili ako ang pagbuot sa ato ang labaw mga gahom pero galibog ko. Ato, asa mi mangita kwarta nga ibayad namo sa bill sa ospital. Unang concern nga gitubang ni Luke niya to mao ang papangita og dugo para iabuno nako kay daghan naman dugo ang nawa nako niadto. Unya, gipangayuan pa siya og dakong kantidad nga down payment sa dili pa sugdan ang operasyon. Usa rin naunaan ni Luke nga iyahang kadaganan og kapangayuan og tabang. Nidagan siya nga tukang Kate kundiin wa pod nagpanuko og hatag sa iyahang full support diri kanako Papa Joe. Successful ang operation og nakagawas na ang among healthy baby girl. Diha pa nako nibawi nga si Kate ang ni-donate siyang dugo para iabuno nako. Siya pod ang nagbayad sa partial nga bayranan sa ospital ug nisaad nga mobalik aron pagbayad sa full billing sa ospital Papa Joe. Nakatuwa ako mga luha samtang nagsulti si Luke nako sa kamaayo sa ako ang maguwang. Sa tanan niyang tabang, ni-donate pa siya dugo nako bisan og siya manggani luya pa kayong tan-ahon. Nariguwang na lang tungod sa iyahang way pahuway nga pagatiman kang Melchor o siyang inahan nga parehong masakiton og Parkinson's disease. Tinuod nga nahiubos ko kang Kate kay gipalabi niya si Melchor. Pero niya itong higayuna, nakarealize ko nga laylahi ang love sa usa ka tawo. Dunay love nga ihatag nimo sa imong opposite sex nga makaingon ka nga true love. Kay makaya man nimong biyaan ang imong isuon nga gikauban na nimo sukad pa niya itong gagmay pa mo. Nagpaabot ko nga makabalik si Kate sa ospital kay mao iyang saad kang Luke nga bayaran ang full hospital billing namo. Pero wa na siya nakabalik tungod sa panghitabo. Nagpadala na siya kwarta para ipatunol kang Luke ug matud pa siyang gisugo nga mohatag sa kwarta maong wa makabalik si Kate kay namatay di ay si Ma'am Concha ug siya ang nagatiman sa tanan. Plus napa si Melchor nga mura na kuno og bata og buot tungod sa sakit ni ini. Naluoy ko sa akong manghod sa iyang o sa akong igsuon sa iyang gidangatan nga kadakong responsibilidad kay bawo ko nga di sayon magatiman og masakiton. Labi na og Parkinson's disease. Nakagawas na ko sa ospital, mga 2 weeks na nakalabay diyang niabot ang among niabot sa among gipuy-an ni Luke si Kate. For the first time, nakabisita sa moa kay matud pa niya gusto niya nga makita sa iyang pag-umangkon. Sa pagbisita ni Kate, daghan siya gida nga mga regalo sa bata, kasagaran gamit sa batang babae. Kadaghan gud aning gamit Kate, mayo kay nakalugar ka og pamalit. Matod ko pa ngadto niya. Ug nitubag pod siya nga dugay naman ako nang gipamalit Helena. Kibaw na bayag gyud kanako bisag sa una pa nga magstoryeta before mga tugta nga dream gyud nako nga magka baby girl. Unya kay puros pink ang mga dress gyud ba tanang mga gamit. Mga namalit na ko daan kay matod pa nila pakati daw ni. Kung mamalit kog daan og gamit sa bata basin mo mabdos ko. Pero wala gyud Helena. And I doubt nga may tabo pa kana nga mumabdos ko sa kahimtang ni Melchor karon nga usa na ka dakong masakiton. Mao nga kini mga gamit sa bata ako na lang ning ihatag nimo tanan sa imuhang anak. Kaluoy pod nimo ate oy. Nahibuong ko sa akong kaugalingon nga for the first time gitawag nako siya og ate Papa Joe. Nipahiyom si Kate nako nga ningon nga kibaw ba ka Helena nga gibilin sa inahan ni Melchor nako ang tanan niyang properties hasta kwarta, house and lot og sakyanan. Pait ang klase sa pahiyom ni Kate nga kanabang wa siya malipay. Di ba dapat malipay unta siya kay kwartahan na siya niya naana niya ang tanan. Pero abi ninyo magul-anon kay si Kate kay matud pa niya. Di nako ibaylo ang salapi sa gugma nako kang Melchor. Matud pa niya dungan sa pagtuo sa iyang mga luha. Mas palabihon pa kuno niya nga wa siya kwarta basta baskog lang si Melchor. Mas piliyon pa kuno niya
Nga sama sa una, istriktahan siya sa inahan ni Melchor basta walay sakit ang iyahang bana. Ingon ana gyud ang true love, Papa John, no? Ingon ana kadako katanghaga sa kinabuhi. Anda ko mysterious kalibutan nga nung makatunan nimo paghigugma ang usa ka estranghero nga tao nga bag-o lang nimo nailhan. Mas palabihon pagyud nimo kining tawhana kaysa imong igsuon or kadugo nga imong gikauban pagdako. Sa pagkakaroon, wa na ko mo question kang Kate sa iyang gipili nga kinabuhi karon. Kung uban pa sigurong babae, mga batanon pa, o dunay kwarta, pwede niyang biyaan si Melchor. Or iya lang ning ipaatiman og laing tao nga iyahang mabayran. Pero wa niya buhata. Nagpailawom lang gihapon si Kate og atiman sa iyahang bana. Niya tunga pamabot si Luke og ang among baby girl na hiubos ko kang Kate. Kaya wa ko kasabot sa klase sa gugma nga iyang gipakita kang Melchor. Pero lahi na karon. Sama nga magsudong ko sa kumbana og anak, malipayon ko nga maghagwa-hagwa, mura kog ibayaw sa langit. Mao kini gitawag nila og true love. Daghang salamat, Papa Joe, sa pagbasa nimo sa kong suwat tampo sa kaagi namong duha ni Kate og istorya sa kong gugma ug mga damgo sa kinabuhi. Dini na lang kutob ug God bless and more power sa imong YouTube channel. Imo magtatampo, Helena.